Tungod kay matod pa kung dili kini ipasira, nahadlok ang DNR nga ang NBI na mismo ang mopasaka og kaso sa mga gagmayng negosyante. Alang kaniya ang iyang gamay nga negosyo, bunga sa iyang paningkamot o pagpanarbaho, hinungdan nga mabati niini ang kasakit sa inustisya nga gihimo karon 911 FM balita nga ang batuan DYTR sa pagprotekta sa Chocolate Hills, gani aduna pay uban nga willing i-give up ang titled hills basta lang adunay proper compensation sila kabalta silang wing balyeser o si nga narong bate ay kini balta sa hustisya, kaangayan ug ekwalidad. Sa iyang open letter, gipadayag niini nga siya usa sa mga lungsuranon sa Batuan. wing balyeser na po siya kada domingo na po siya musikahan sa 911 FM di matabang bay. Ipasabot niini nga kadaghanan sa mga apektadong negosyo mao kadto mga gagmayng pamilya o lokal nga negosyante nga naningkamot lang nga mabuhi. Apan karon nagatubang sila og kakuyaw nga masirad-an og matugyan pa ang investigasyon ngadto sa National Bureau of Investigation kon NBI kung dili ipatuman sa lokal nga kagamhanan ang mandok. Ipahayag sa mong suwat nga ang balaod nga uli na may kinahuman na maghatod ang mga estudyante nga gitawag manguli na po biya itong binigman sa sa tinuod nga kahimtang sa katawan nga naapektuhan niini. Gipangutana usab sa suwat kung patas ba nga silutan ang mga gagmay negosyante nga wa man lang gipaabot o gipahibaw nga kinahanglan di ay og ECC. Hustisya ba nga kuha ang paginabuhian ang mga tao nga dugay nang nagpuyo ug nag-amping sa Chocolate Hills alang sangan sa proteksyon sa kalikupan. Sa katapusan ng open letter nag-awhag sa kagamhanang probensyal, ilabi na kang Gobernador Aris Aumentado ug sa national nga mga ahensya nga mangita og balanse, patas ug magkatawhanong solusyon. Karong buntag, gikatak ng magpahigayon og meeting ang Protected Area Management Board kon PAMBI, kauban si Gobernador Aris Aumentado sa Kapitolyo Provincial, aron diskutan ang isyu sa posibleng pagpasira sa mga establishmento sa lungsod sa Batuan. Samtang nagpadayon ang mga isyu, nanawagan karon ang mga lumulupyo sa lungsod sa Batuan nga unta madungog ang ilang tingog ug matabangan sila sa makapadayon sa pagpanarbaho, samtang nag-amping gihapon sa kinayahan nga dugay na nilang gipanag-iya o gihigugma. Kinaiyahan. Sa tubig sa balita, tunog na tayo ang istorya dito sa lungsod sa Kindulman ng ilang mayor nga si Mayor Gabino Palo gitangtang sa ombudsman sa kasong grave misconduct. Kini mo gibutyag ni Kindulman Municipal Councilor Delphine Gomez atol sa pagiginabi sa DYTR 91.1 Balita FM News. Matod pa ni Konsehal Gomez nga iyang nahibawan nga kopya sa dismissal order batok ni Mayor Palo na dawat sa buhatan sa mayor pinagi sa postmaster sa post office. Apil sa matod pagintangtang sa ombudsman si Municipal Engineer Ariston Beronio